Maria? Maria? Kinsa ka? Ayaw ko binuang kay wa ko nahadlok nimo. Ayaw na. Hibal-a o kinsa ko. Ang importante, nakadungog ka na ako? Nakadungog ka? Ginoo ko. Mo man taong kukwaon oy. Ayaw lang lang ta karon kay daghan pa kayo kog angay buhaton na ning kalibutan. Dili! Dili! Suko man. Ikaw ang napili na manluluwas sa tibuok daigdig. Mangluluwas jud sa daigdig. Kung manggani ko kaluwas akong problema sa daigdig na noon sa man taon ka. Ayaw na pagreklamo diha, Maria. Kay ikaw ang napili sa propesiya na muliwas sa tibuok kalibutan. Wala man taon ko'y power. Kili-kili power noon na. Naa kay power, Maria. Power. Kuta sa imo ang kilid. Uy. Unsa man eh? Kana? Mao ka na ang power nimo. Snowber ne. Dynamite tambal ni sa ubo. Saon ko man eh. Imo nang kaunon. Kaunon. Niya pagkahuman. Mahimo kong Power Ranger. Babae nimong dako, Power Ranger. Ay, Powerpuff Girl. Paghilom diha, Maria. Paminaw sa ako ang instruction sa imuha. Sige, unsa man? Kanang bato na imuhang gigunitan. Imo kanang tunlon. Dako ani, sao man ako ni pagtulon sa amin pa lang sa tutulan. Niyabag taon ka oy. Nya, nagtulon ako ani. Ayaw na ko sig reklamo diha. Sige. Ikaw pa'y taga power, ikaw pa'y reklamador kayo. Lagi. Pagtulong nimo ana, iisa nimo ang kamot. Ya dayon, unsa man ako ingon? Maniud to na daw. Maniud to na? Sige, padulong na. Ay! O pagmanta na human! Unsa man akong ingon ani? Naunsa? Saan ko man eh? Ay, ambot oy. Tabang! Tabang! Uy, hala. Tabang! Ay, nangayog tabang. Murag mauna jud siguro ni. Tabang! Ano to? Saan na ako niya? Ayo! Tabang! Hello! Saman! Manamog pangaon din ha? Pa dyan, tubag oh. Tabang! O siguro niyong tunlon. Karon, saan ka na ako niya? Tabang! Hala na ni. Super! Inga! Wala man. Darna! Tabang! Saan ka niya? Power Master! Sailor Moon! Tabang! Saan man dyan ako isinggit ani? Hoy, asa naman taon mo? Tabang! Bulta! Captain Marvel! Tabang! Ang taon niyo. Saan man dyan ako? Super M! Ay, yamat ra po ni costume na ako eh. Wala gid may laing costume gihatag sa kuha. Mura mo pugog batang way buot ani. Puno pa jud kong papinti po sa pagtuon sa package. Pero parts na ni. Muadto na ko kay nay nang hinahanglan sa kuang tabang. Sa man pug ka kameraman nga naman pug ka diri sa lunangan plastar may gani nakabutas ko. Muadto na ko kay nang hinahanglan na sila ni Super M. Time sa. Ano man taon ni ngano sabay sa laod ani ngano imo man ang putusan. Ako si Super M. O tanawa. Super M. Super M. Mura magkakuan ay, mura magkagikan sa mental. Tanawa, mura magkagbatang way buot. Hindi mo i-declare. Na. Manluluwas ko sa kalibutan. Mangluluwas sa kalibutan. Ako'y gipadala diri kay para muluwas sa mga. Uy! Tamsa. Unsa man day sala di ani? Asa ta karon? Ay bisag paminaw ba ikaw isog mo kakay unsa may sala ni? Kani? Nani utang sa kuha. Ano na pagpuntaon ka nga mampugkaw kay kabayan. Bangi ko super ending. Temsa. Sige pi para mahusay ta. Ako nalay sulbad. Sulbad? Oh. Ilam na yung utang ni ani day. Na. Tama na ko nang sige ni mo og tintiyon niya unsa na? Utang? Uli utang. 2.5.
2.5. Ikaw no, patuga-tuga po kag pangutang niya, umanday kay kabayan. Bakit kayong kabayan? Ay, Sa. impas na Super ka M, mga Dara, magkano? dara. Dara, 2.5 ang iyang utang. Oh. Sige. Nakay kinintos, grabe, tagay kinintos. Kinintos? Ang bibi. Ang bini. Kinintos, tagay kinintos. Sa kinintos. Naniingon naman siya niya, inigbalit niya 3 milyon niya. Niyon ka! Uy, ingon ang gupo Sunod na. ka niya, ayaw pangutang nga. Ako sa saan po gano'n niyo, kung day kayo po ikabayan. Na, O yan. Sige. Para mahusay na, o imuha na ng 3,000. kasi pangalan ni mo. Super M. O tanga, dako kayong M, o napas likod. O, M. May gani, na kay Super M na. Nagligtas mo ha. Kani, Eh kung wala pa impas yung ka na ako. sina. Na, Sina ka na, nabayuan naman agkas ka. ako. Super M, salamat. Ikaw gani, dili ka mangutang. Kaya buha man kay ikabayan. Ibaw pang gisad sa aran, himuunin mong 3,000, laliman mo na. Wala na nung ko'y korta. Salamat kay Super M, ha? Salamat muna. Wala naman nung ko'y kwarta, ani. Wala ko pagmani. Tabang! Naana si Super M, ang manluluwas sa sanlibutan. Unsa man ang akong ikaaglagan mo? Daghang ikog lablunon ba? Unya, daghang ikog hugason o. Wala na imong problema. Ang pagpanghugas o ang pagpanglaba. Abi man ako kung sa'y problema. Tao ni mo, oy. Uy, di ikaw ra sa lablunon, kaya ako lang sa hugason. Iskot, trabagyod ani, oy. Unya. O sige. Okay ra sa imo ha, labunon ka. O sige, ako labana. Ma, kasi may pangalan ganin mo? Super M, napas likod, oh. Super M. Ay, salamat kayo O ha. sige. O isa pa yan. Kung gani ko ng laba sa balay, hindi na nang laba. Iskot, kadagan ba ani labuhon? Ay,